Sako nang giingon, sagdi na lang ng tuas Manila o kanang uban mga higala ilang opinion malahi tong uban. But kita din mahigala labi na sa Sugbo. Og ato lang sa mahigalang ihikling ang pamulitika ba? Ato objective lang sa taba. Gusto gyud ta nga maimbestigaran ang flood control. Objective lang tadaykin ba? Gusto ta maimbestigaran ang flood control kay kita may naigugod. Kita maoy imagine ang Sugbo pila ka billions ang kwarta mahigala sa flood control project nga naa diri. Unya, natarong ba mga kaigalaan? Pagbagyong Tino mga kaigalaan, sus Ginoo ko. Puti naghanang patay. Di ay Kutkot River nga dito gyud mi. Nang hatag ta sa mga biktima dito. Diri sa Mananga River, diri mga higalas Butuanon River, kadto mga naigo gyud sa bagyong Tino. Namo nang moingon nganong lahik opinion si Atty. Rufel Banyok because frontliner mi, kita mi sa aktual nga panghitabo. Kita ta ka-experience ta sa aktual nga bagyo ug sa diha mga higalang ako ipa-prepare nimo nya to pohon nim sa inidugan ako diskusyon katong ato mga pagpanghatag taog kwarta ba nga dito naglinyang mga patay diha sa gymnasium mga higala sa may bakayan. Nganong unique mag-opinion, nganong lahi kog opinion? Of course, kami may dito. Wa man gud mo dito. Bag-o pagutan na ngayo og hinabang pala sa linog at the time. 4 million kapin atong nakuan. Balik-balik tas norte. Kita na to aktual ba? Mo na mo ingon, malahi akong opinion because kita ko sa aktual. Dili ta ka-afford nga mupiyong lang ta sa atong mga mata ana. Ang bagyong Tino kita ta. Naglinyang mapatay Bagyong Tino. Napay missing hangtod karon. Ni anhi sa to si Bianan to nagpatabang mga higala. Muna lahi si Rufel Banyok. Of course, lahi ko. Nya akong barugan og lahi ang akong opinion. Muna nga gusto ta kining tibok pamilya na kini dito man kato sa gymnasium sa kuan names gabiha sa may bakayan kato among giadto mahigala sa Liluan. Lahi nganong lahi man ang opinion ni Rufel Banyok. Even pa ang IBP ningon IBP na himo sa stand dito sa Manila. Okay lang atong respetaran. But ako wa man sa ka-experience sa Tino. Kita nga naka-experience sa Tino, kita nga dito gyud sa aktual nga panghitabo mahigalas pag mga biktima nga nakamit gyud ta. We cannot afford to just close our eyes. Wa na investigasyon nga himuon. Giduduaan lang ta mahigala sa investigasyon ni Lacson. Straight to the point. Ang atong klaro-klaro ba? Ang kangkaytano mahigala nga grupo mo imbestigar man. Ilang siguro gito mga kaigsunan nga giilog ang leadership bisag lalisunon aron nga dili mga higala madayon ang Blue Ribbon Committee hearing. Straight to the point. Gusto man tang madayon ang mga Subuanon nga naminaw na ko karon muhatag mo respect lang gyapon ko sa opinion tong uban. Pero kitang Subuanon do not type interest nga dako. Nganong gusto tang madayon ang flood control investigation. Dili is result kay puyo ko na lang wa na nahitabo sa flood control investigation. Hamay asaman mga congressmen nga involved. Katong dunay daghan nga mga flood control projects. Garbo pa mga congressmen nga mao ni ilang projects flood control. Nganong wa man sa matandog bisag gamay. Sumuna nga lahi kay nakakita ta sa aktual mga higalang hitabo, kita ta sa mga biktima nga nang ligdas diha. Nitaak kita dito sa field mga higala. Muna nga dili ko mo kwan lahi na akong opinion. Hospital ta sa opinion sa uban mga sugid paminaw pero lahi nga to. Natay interest nga imbestigara kining flood control project. Straight to the point. Nya ngano man og mingon ka mga higala nga wa kay ang kadukan nganong babagan man nimo ang 18 Marines pagsuod. Gubuta hinon kagahapon mga sugid paminaw. Dito sa gawa sa Senate tidaghanang mga tao dito kay ni support ba nga imbestigaran. Tidaghanang pulis nga gipakatap. Unya karon ang 18 Marines pagsud na mahigala sa Senado. Sus grabihang gurong-gurong babag mahigala aton tagay pagtagadha kay si Pia Cayetano makigalaan. Medyo ingon Pia wa ko pasudla hasta tong 18 Marines nagtinukmura ito sa John Vic Remulla mahigala. Straight to the point. Now atong balikan makigala mo nang kita interesado kita sa flood control investigation. Kay kita sa Sugbo mo'y naigo sa bagyong Tino niya ang daghang patay nato hangtod karon do na pay mga missing indikin. Hangtod ron.
ang mga na-injured. Putin daghana. So muna nga konsenta nga madayon mga higala dunay investigation kay kabaw ta. Di na nagtamo piyong-piyong sa tong matagod. Ditso-ditson lang gud ba kanang klaro-klaro bang istorya ba? Okay na itong investigasyon ni Lacson? Okay ba na ito? Ha? Pautan-an yung kaugalingon ko niya. Ang naminaw sa programa, okay ba na ito yung investigasyon? Nga wa gyud gani mapatawag sa Amina Pangandaman. Sila si Traigib Ulaybar. Sila si Lucas Bersamin. Sila si Adrian Bersamin. Jujo Cadiz. Nga taga Malacanang. Igo rin sila ipang tangtang. Okay na. Itangtang sila, yes. Nya okay na. Asa man to mga congressmen? Asa man ang mga contractors nga na-involve mahigala sa flood control project? Straight to the point. So, medyo maklaro ba lapsaw ba? O magisgot ka mga higala ni tanawa, i-compare god. Ramil Madriaga, initestimonyang Ramil Madriaga, way picture nga support. Pag ingon ni Ramil Madriaga, naghatod ko kwarta dito sa ombudsman mo na. Paghatod niya kwarta, way picture. Nga mo substantiate sa iya may galang allegation. But kining 18 Marines, inigingon day, naghatod may kwarta ngadto ni Moni. Naghatod may kwarta ngadto. Doon ay picture. Now, sayon mga higala nga ma-check ninyong picture, naagod tanan gaho mga higala sa administration. Naadiha mahigala ang NBI. Naadiha mahigala ang Cybercrime Unit. I-check ninyo kung AI generated bang picture. Straight to the point. Dili AI generated, no? Kaya kung AI generated pa, mga higala, duga na ng tagaw-taw sa daya, wala, piki ang picture. Dili, pwede ni mong, dili. Tanawa, AI generated ba ang picture o dili? So, asa may mas tuuhan ni mo? Yang ano, man ipatawag ni? Kining 18 Marines sa investigation ni Lacson. Straight to the point. Wala mga tao nga, gusto sila mahigala nga kay bao, gusto ta nga doon ay investigation, napay video ang 18 Marines na ay kwarta, may gila malitang kwarta, gipicturan, gibidyuhan. Kana nga video, mga malita nga video, unsa man ni? AI generated ba ni? Sultihi mi nga AI generated. Aron niya, mingon tao, baka ko ni mga 18 Marines. Pero wa man ginigawas nga statement ron hantod doon ay. Mutuo mo nga wa na gi-check sa NBI, gi-check na hilom lang sila mahigala tanaw di man gyud AI. Kay kung AI generated ba wa na dugay na tagaw-taw dili na mao. Dugay sa tagaw-taw ki. Klaro-klaro ba lang ba? Isod man kay na nga atong puyok-puyokon natong istorya. Straight to the point. Muna nga mga tao gusto nga doon ay investigation. Ang problema, okay ni gihatdan si Kimbo man din, no? Sa ilang balay ni Kimbo. Pagkadaghan ang kwartaha, kadaghan ang mahigalang kwan, pila ka patay sa Tino, inyong gisuyop ng kwarta diha, gisuyop sa mga buaya. Nya pag-imbestigar gahapon, wa mo yang gikadlukan nga nung pertigrabiha mas gubot gyud mga kaigalaan. Pagdayon suod na ni sa Senate dong, dito sa gawa sa Senate, daghan kay tao dong, tanaw ko dong. Asam tong video, lain video names na ba to? Sige ko no. Kani daghan ng tao may mga supporters, pero daghan mga pulis at mga higala nga ni babag. Aritas pagsuod sa 18 Marines. Kay saon tamagod niya, duha may mando na. Maingon mahigala sa Alan Peter Cayetano, madayon ang atong Blue Ribbon Committee hearing. Maingon pod mahigala nga si Wingate Salan dili na kay lahi na ang Blue Ribbon chairman. Ilang gipulihag dali. Si Erwin Tulfo na. Pero kana guest man na mga higala nila. Susgi kwan ay. Tarawa lagod niya ingon John Vic mahigala kaghapon. Wa man kuno niya itukmod. Asa man to pag kani daghanan ning pulis may kani. Asa man tong kwan. Katong kang amo na nilo sige ato paminaon dong. Okay. Si Pia Cayetano ni, no? Sila si Robin Hood Padilla. Mo ni ang ilang pagkuha sa 18 Marines ay ito sa ubos. Kaya di man pasudlon ang mga guests. Ngano'y nana man mula man nagbrasuhay, ugway ang ngayon kabalakan. Kuan lang na, dandamor man gud niya imong babagan mo gamit pagkusog. Damor nga mga tao mo samot og kaintriga. Medyo isog-isog sa naspiya rin, no? Babae lang pero... Paraanin lang po natin. Paraanin lang po. Paraanin lang po. Paraanin lang po. Paraanin. Sorry, sir.
dahil nasa guest list sila. Ngayon, they're asking us to meet kami. Ang kausap ko kahapon si Director Parlade. Ay, parang super management system. Pero kahapon, ang usapan, talagang dapat, nandun lang sila sa guest list. Eh, nasa guest list natin sila eh. Yeah, they're my guests. Okay? They're my guests. You have their names. I'm given their names. Yes. Yes po. Asan yung mga guest? Asan yung guest list ng Asan yung mga guest? Nandyan. Asan yung mga guest? Sorry, media lang, media. Oo, Atty. Baligo. Okay. Hindi yung mga marines. Ato na baligod niya mga Marines. Di ba, diligid pa sudlo na ta? Di ba ano? Okay, mo na yung pag ni Pia, oh. Iya yung agbayan ang mga Marines, day. Aron magkasud lang. Ah, yan, bayan ni Pia ang Marines. Magandang kami, sir. Magandang. Gabiha, eh. Walang gagawin, wag na. Nganing anak man kagubot. No? Unsa gid kahadlok nila sa flood control di ay gyud. O yung gist lang. Mga visitor sa Senate. Oh, yan, si Rimulya, oh. Oh, nagtutod na. Oh, Rimulya, oh. Dagan soda yon. So nakasod yun sa session hall. Nakasod yun session hall ang 18 Marines. Saan ilan yan? Tinatanong ko ilan yung nakapasok. May nakapasok ba yung mga may mga nakapasok na iba? Dito na sa loob ng session hall. Grabiha, eh. Kung sa man taon hitabo, eh. Inana dahil mo treat mga bisita. So mo na yung hitabo mga sukitig paminaw. Naa, kaniyo. Tinukluray Diyos, John Vic Rimulya, oh. Oh. Sus, Ginoo ko. Oh, wala, tinukmuray yun. O, mo ni netabo mga sukit ng paminaw kaghapon. Napailay angle na ni Dong. O napailay angle, no? Mo ni pagsud nila, oh, be. Okay, pagsud nila, anak. O yan, tinukmuray na, oh. Oh. Ginoo ko. Bay, agbayan ni Pia kay tanong niya mga guest today. Aron magkasud.
Oh, kanina ko na, oh. Okay, so dito pa lang daan sa gate, mga kaigalan, dito sa pasudlon. Mo tang hingadto ni Pia. Giagbayan ni Pia mahigala ang katong mga 18 Marines. Giagbayan niya nga paring aram makasuod na. Ngani anak man kalisod, inana di kalisod ang pag sud o bisita ka sa Senate. Human mahigala kapkapan ka na o sa mga kuan follows protocol ngani anak man. Ngani anak man sila ka hadlok gyud sa flood control investigation. Straight to the point. Manandako kayong question mga sukit di paminaw. Unya karon ingon John Wick mahigalas dang gi-interview nga wa man kuno sa mo ingon niya nanukmod. Ang iya kuno wa man sa babag, ang iya kuno nga padung na sa gawas. Unya kini ang pagpadung kuno niya gawas ni sugat man kuno sila ni na dadalang kuno sa tinukmong right. Siya man kuno gi-push oy atong pan John Wick mga higala. Usaon nga naduhaman mga higala ang kuan. Naduhaman ang order. Si Cayetano mahigala nga maoy Senate President ingon madayon ang atong Blue Ribbon investigation. Si Win Gatchalian ingon nga dili na. Kang ila mahigalang Blue Ribbon Chairman si Erwin Tulfo naman. So asa man ang legitimate leader sa Senate? Dako pa ng questionable mga sukid di paminaw, pero ang naagian mahigala nga brasuhay, grabe kayo. So sa dayang interview John Wick, ingon John Wick mahigala nga wa man kuno, padong kuno sa gawas niya siya kuno gitukmod.